Adlaw nga Domingo karon, mga kaigsuonan, petsa 7 sa bulan sa Agosto, tuig 2022. Karon ang ika-19 nga Domingo sulod sa tuig ordinaryo. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, kapitulo 12, bersikulo 32 ngadto sa 48. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinun-an, "Ayaw kahadlok, gamayng panot, kay ang inyong Amahan nahimuot sa paghatag kaninyo sa gingharian. Ibaligya ang tanan ninyong katigayunan ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabus. Pagsangkap kamog mga puntil nga dili madunot og tiguma ang inyong mga bahandi didto sa langit. Didto dili gayod kini mukunhod, kay walay kawatan nga makahilabot niini o anay nga makakutkot. Kay hain gani ang inyong bahandi, atoa usab didto ang inyong kasing-kasing. Pag-andam kamo sa bisan unsay mudangat. Baksig hugot ang inyong mga bisti og dagkuti ang inyong mga suga, sama sa mga sulugoon nga naghulat sa pagbalik sa ilang agalon gikan sa kumbira sa kasal. Sa dihang moabot og manuktok ang agalon, ablihan dayon sa mga sulugoon ang pultahan. Bulahan kadtong mga sulugoon nga makaplagan sa ilang agalon nga nagtukaw og nag-andam. Sultihan ko kamo nga magbako siya, palingkuron niya sila sa kananan og silbihan. Og bulahan sila nga makaplagan niya nga andam bisan kun moabot siya sa tungang gabii o kaadlaw na. Og timan-i kini, kun nahibalo pa lang ang tagbalay kanus-a moabot ang kawatan, dili gayod siya motugot kalungkabon sa kawatan ang iyang balay. Busa kamo usab kinahanglan nga mangandam, kay ang Anak sa Tawo moabot sa oras nga wala ninyo paabuta." Unya mingon si Pedro, "Ginoo, nagsugilod ka ba niining sambingaya alang kanamo lamang o gitumong mo ba kini sa tanan?" Ang Ginoo mitubag, "Kinsa ba diay ang buutan og maalamon nga sulugoon nga maoy tugyanan sa iyang agalon sa pagdumala sa panimalay og paghatag sa ubang mga sulugoon sa ilang bahin sa pagkaon sa husto nga panahon? Bulahan kadtong sulugoon nga makaplagan sa iyang agalon nga nagtuman niini sa paghiuli niya. Sultihan ko kamo, ang agalon maghimo niadtong maong sulugoon nga tinugyanan sa tanan niyang katigayunan. Apan kun kadtong maong sulugoon moingon sa iyang kaugalingon, 'Dugay pa moabot ang akong agalon,' ug unya magsugod siya pagpabunal sa kauban niyang mga sulugoon nga lalaki ug babayi ug magpalabig kaon ug inom ug maghubog-hubog, ug unya mahibalik ang agalon usa ni ana kaadlaw nga wala paabuta sa sulugoon ug sa panahon nga wala niya hibaloi, tagod-taguron siya sa iyang agalon ug pahiagumon sa gidangatan sa ubang tampalasan nga sulugoon. Ang sulugoon nga nasayod unsa ang buot ipabuhat kaniya sa iyang agalon apan dili mag-andam ug dili magtuman sa ipabuhat, latuson sa makadaghan. Apan ang sulugoon nga wala masayod unsa ang gusto sa iyang agalon, unya makabuhat og butang nga tungod niini angay siyang latuson, silutan sa jutay nga latos. Ang tawo nga gihatagag daghan, paninglag daghan. Apan ang gihatagag daghan pagayod, paninglan usab ug mas daghan pa." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.